Yung hairstyle. Baka ano pa ang nagdadapit? Ganina ra ko gi. Ikaw birat sa pan, daghan. Nahurot na galing kape, kaya niangay mo yung kape. Palit na palagi sa laton, kape. Alis na po na. Ay, kape nga po ano. Doon may oy, bilbos. Isip na kagyan. Pag isa na din. Nakapunit kayo sa buhok. Kung pipitas ka mo talaga hindi gamit. Gahapon na pagkulagan o itom. Sige, kay gahi pas bato. Ano ba nakakapira? Gahi mo na bato. Bakoy ngipon. Kuan naman. Lami isa. Lami isa ng lami ito dito. Dawo pa ikaw. Di nang jentang ko ka. Dut. Ha? Di nang ko ka dut. Di, galisan mo galing ko bingkit ganina. Dugmo kan. Yung kapangag. Gahi ma. Ngit. Oo. Mapitak na. Ada day. Luma to kan day. Paspet day. Goma kay mabasa. Di, Jud. Bakit? Ini kabasa, Jud. Gabok. Gabok. Putol. Yung hairstyle mo ha. Ganun na kay dagaglingan na. Sa una kay inga na may palitan na. Binangkan. Okay. Hindi ko kadulot. Hindi ko kalapos. Why? Wah. Ha? Nabasa na tanan. Ano na? Nanay color? Ako mga color. Mga mga Atong pa naman. Ano? Yan. Nga ito sanay pala? Bigay atong manulan. Ikaso magkagkinay ka sana. Picasso nagpitas. What? Wala na yung pansin na. Yeah. Uy. Kuwatong tripod. Ay. Tripod. Ang hinalaw. Yan. Yan. Di kaya ito nasangkulog. Gabi na. Lawan na yun.
Puti mo na. Awan. Pero at pansag ko na sa natubas tubig, puti mo na. So puti ito daw dito. Tingnan ko na ito kay puti. E paano ito naman? Limpyo ang tubig. Meron ka Rizal. Si Rizal na puspuro. Tingnan na, kaya din ako magpapagod mo. Ha? Di na ako papagod mo. Tapos mo lang yung nabili. Libre na sudah na lang ito. Saan ba ito? Ore. Karami. Pakailan. Ang gasya. Yan nila ko mas tayo pero mas pagod ba? Lamat lang. Lamat lang. Ay, saingan na nila mo. Bisa ba? Bawa ko na ito. Wow. Dito na lang dito. Nakatulog sila doon, mamay. Wako man sa mga Inglesa. Si Ilse man. Apura ko pakas. Usapawan. Pwede ka na. Dami naman. I-apply ka na. Kulay sa buko. Guwapo na sigaw. Kaya natin. Ang buwang ninahag 2 years.
Pila lagi. Ano ka? Dahil nga anak eh, nagpaho mo na. Boras-boras. Atau nang puti, kasubay. Puti. Ha? Kasubay po puti. Bawa na rin, matanong pa kayo mo rin. Ya, grabe kumakro rin sa na. Sa pag-anak pa na sa teacher na. Mga anak rin eh. Nipis na eh. Dugay-dugay na. Lakra lagi. Sa apo na naman. Hindi manggod. Ikaw dahil timpla sa Pepsi. Buat tak sedari banget. Hari itu dia. Bukan masalah dengan lagi dengan kodong. Gamay. Nabalik na! Balik. Karena kita sebenarnya malah pada mengatur larai. Namanya ini pun belum tidak nak kamu kawas.
Namin na to. Kaya namin na to. Siya katulong naman to. Bakit mo tapos? Pag hindi. Ako ganingan ko. Pugihatin lang ng hinday sa nangyay. Iba ko. Iba ba? Ma, anak ng Jepang ma. Sukat tatawid mo sila si Dapan. Bangunta bukas kita na na para makit-makit. Ayun yung mga katurakas. Housing. Pag nakakot pa kay housing. Housing na. Ano mo? Ako man hindi ba na tulay dahil man nakasagaran mo habis kami sa ilaw nga nagtulog sa tulog. Ang beto din magiging nanawag si hit na pinas dili. Mahanong ka man. Housing naman kung hindi be na ginawa ko ako. Dahil ka sa loob ng speakers be. Anahagi. Dahil naman to sa hapon na bukat. Sa kay president man ang Ikaw, ako na bahala o ka basta kay padung sa brayong tumahang lisak dyan. Kay nasakayong naman po ka sa katawas, kundatan na din yung crossing sa kundatan eh. Lagi, basta lalampasan ng palengke. Nawa ko sa umasin. Makupupin din. Ubas gani. Balhin ko may inspektor. Sa padulo din nga
Puti awan na po Ellen. Tanang Kristen. Anak ko gawin lagi. Sige pa, gana kay liwanag si Dati. Sige pa awit. Nakasa lagi dahil na. Kaya po na kami. Inga na gani ka na. Kung maka-uyap. Ito yung kakablem eh. Sama na ni mo sa mga isang panauban. Aturan na. Ano ka din? Good evening guys. Buko. Bubo na lang buhok di na nahupok doon. Inigmata na ho. Paggaan sa di makapaggang ba na kaya ka mao. Muna nga na lamang ipaputlan o mubo. Arong inigmata na ha. Inganaw na sang kamot. Di na ko magsubay. Kaya usan na malamay ang kamot. Di na makuka. Timbang sa pikas. Muna tabo na ho guys. Mubo na ka ang buhok. Anda akong ipatina kahit labi ng buti labi ng tiguangan na tanawon. Muna guys. Kay kuha na may kuha na ng kilay. Hapon yung pagkurtihan ng kilay. Pero magwapa po ko sa mga vlog. Bitaw. Di so bitaw ka dyan yung isaray kamot. Di nakakahinimbang ba. Mag-CR ko. Lisod na kaadyo sugot agahang underwear. Ang pikas ng tapi. Ang pikas ng may namadyo. Diya. Agahang buhok di na masulay. Kay ugang sula dyan. Ang ipunitel. Di na ko kapunitel. Kay pikas na mga kamot. Masubo ko sa mga anak isahay. Mag-ilis ko. Magsubo ko sa ang ako. Pag-ilis. Kay lisod naman. Pikas naman mga kamot. Hanggang ito. Mani guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog karon adlaw. Ginautunta nga. Yung sukong tabangan. Nga. Muda-ko pagahang subscribers. Nagmunin ako guys pero wa pa ko sweldo kay kining gamay pa ko subscribers. Mga daghang salamat sa inyong pagtanaw ug hinautunta nga sa kanunay sa kong tabangan aron nga muda ko pagahang vlog. Bye bye guys. See you next vlog.